Maayong adlaw, ako si Aling Narda. Ug ako si Manong Cardo. Tabangan ka namo aron mapalambo ang imong negosyo sa pag-uma og kakao. Niini nga video, hisgutan nato kung unsaon ang pagsusi sa inyong cacao farm ug pagpangita og mga oportunidad. Isip mag-uuma sa kakao, hinaot kini nga sesyon makadugang sa inyong kahibalo base sa realidad sa produksyon sa kakao para mas labaw mapauswag ang kalidad sa inyong matag-uma. Mao, importante magsugod usa sa pangutana. Asa ka sa kasamtangan? Ug unsa imong gustong makabot sa umaabot? Unsa ang mga positibo ug negatibo nga mga hinungdan nga makita sa sulod o sa gawas sa inyong uma? Usa sa makatabang nga tool alang sa pagsusi mao ang SWOT analysis, nga importante aron masabtan ang imong level kumpara sa tibuok nga industriya. Mailhan sa SWOT ang mga kalig-on, Kahuyang, oportunidad ug mga hulga. Ang malampuson nga uma mao ang tumong sa SWOT analysis. ang S, strength o kusog, mao ang mga makatabang nga hinungdan nga makita sa sulod sa uma. Ang W, weakness o kahuyangan, mao ang mga hinungdan nga makadaot nga anaa makita sa sulod sa uma. Ang O, opportunity o oportunidad, mao ang mga hinungdan nga makatabang sa pagpalambo sa uma nga makita gawas niini. Ang T, threat o hulga, mao ang mga hinungdan nga makadaot sa uma nga makita sa gawas niini. Kinitanan mao ang molangkob sa SWOT analysis. Unsa ang mga paborableng hinungdan nga makapauswag sa potensyal sa kita? Unsa ang mga hinungdan sa taas nga gasto sa pag-uma o ubos nga abot? Unsa ang mga paborable nga oportunidad sa palibot sa uma ang mapahimuslan? Unsay naa sa palibot nga makadaot sa panguma? Ania ang mga espesipiko nga example. Ang kusog naglakip sa kasayon sa transportasyon, maayong nahimutangan sa farm, tabunok nga yuta, igong pondo, ug mga teknikal nga kahibalo. Ang kahuyang naglakip sa sitwasyon sa yuta nga umaw na, sobrang landong o dugukunon ug mga peste ug mga sakit ang uma. Ang oportunidad naglakip sa mga kliyente nga mopalit og binulto sa makatarunganon nga presyo, makahatag og tabang pangpinansyal, ug naay masaligan nga mga trabahante sa palibot nga katilingban. Ang mga hulga mamahimong kalambigit sa dagan sa panahon o weather, sama sa hulaw, baha ug bagyo, o mga peste ug sakit tungod sa mga pinasagdan nga kakawan sa mga silingan ug uban pa. Karon, nahibalo na ta unsaon pagtuki sa atong pagpananom gamit ang SWOT. Ania ang mga example unsaon pagsulbad sa mga isyu nga makitaan. Alang sa ubos nga produksyon, mahimo nimong patambukon ang yuta pinaagi sa abono. Makatabang sad ang sakto nga kalayon sa mga punuan, samtang ang pagpulong o pruning makahatag og dugang kahayag aron maabot sa mga dahon ang sidlak sa adlaw. Bahin sa mga peste ug sakit tungod sa mga pinasagdan nga mga kakawan, ang pagbansay importante gyud og pagporma og grupo sa mga mag-uuma aron magmabungahon ang tanan nga mga umahan. Maora na, hinumdumi nga pinaagi sa pagkahibalo sa atong mga kusog, kahuyang, oportunidad ug mga hulga sa kadaot. Ato pang mas masabtan ug maayo ang pagpananom aron sa pagpalambo sa atong produktibidad ug kita. Daghang salamat sa pagtan-aw. Hinaot makatabang ang inyong mga bag-ong nakatunan diha sa inyong umahan sa kakao. Dungan ta sa paglambo. Daghan pa ta og kinahanglang matun-an. Magkita ra ta sa sunod nga video.